Okay, salamat kayo. Itilapata ko rin kung ito tawag mo na tuman, no? So, di natusikan na itong panahon ng Ison at itagkaroon sa pag pamalandong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong pagtuon ang garoon ng Ison, tanaw na ito, ito ni din, babasa na ito sa Roma. Sa Roma. Roma, Kapitulo 13. Sa Roma, Kapitulo 13 ta, ato agarong isto ng pagkabasahon, o niya, sukunta niya sa versikulo 11. Ang ato, karoon mga isoon din hinga, ihatag na itong uluhan, ining ato, agarong topic ng sukutan, ihatagan na ito, sa uluhan, pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Muna ito makita din yung soon nga pinaka sintro ng kamaturan ini nga maong teksto. Tumasahon, tumasahon din sa Bisaya, tanawa lang ninyo din sa inyong mga Bible nga English. Matupad din ni, o nga nahibalo sa panahon, nga kinikaroon ang husto mo panahon sa pagmatagikan sa pagkatulog. Kay karon ang atong kaluwasan mas haduol pa kaysa diha nga kita nituo. Ang dakong bahin sa kagabhion natapos na, ang adlaw haduol na. Busa isalikway nato ang mga buhat sa kangitngit ug isulod nato ang hinagiban sa kahayag. Maglakaw kita nga matinud-anon ingon nga diha sa adlaw, dili diha sa pagpatuyang ug sa paghubog-hubog. Dili diha sa pagkamaulag o kalawayan, dili diha sa pagkidingkil sa upag sinahay. Versikulo 14, apan isulog ninyo ang Ginoong Heso Kristo o ayaw pagtagana alang sa unod sa pagtuman sa mga pangibo ni ini. Magamputa. O Diyos na mo kalangin nun, ako nagaduol ganin mo Lord, panalangin ni Ginoo kining amo ang pagsimba ka ng Domingo. Ining dumiguha, humuha kinikipanalangin sa anong kinabuhi. O ako sa Diyos, nagadulol ka nimo, nga ikaw magalimpyo, magahimo ka na kong takos sa pagsugilon sa imong mga pulong. O kaming tanan din ni Ginoo, kay dili lugod mo mga hingpit nga tao. Naman ni Ginoo mga kapakyasan sa anong kinabuhi. Sa iluha kami Lord, sa tanan ng Ginoo, mga kakulangon sa anong mga kapakyasan sa mga kalapasan sa iyong mga pananaw o diha sa iyong pagpanglumo base sa mga binuhata na mo o sa among mga pulong o sa among mga huna-huna kanili maayo. Nipiwi kami Ginoo aron nga kami o Diyos mahimo nga anunay usa kahinlo o maayo na pakisandulot o imo man o Ginoo nga ikaw makapadala sa iyong kamabuton kani ka na mo pinaagi sa usa kadayag ng mga kamaturan. Kini among ipadangat kanhi mo Dios sa ngalan ni Kristo Jesus, among maluluwas sa Ginoo. Amen. Okay, so ang ato karong tema ini mga igsoon mao ni ang pag-andam sa pagbalik sa Ginoo. Now, sa akong pagbasa mga igsoon sa Biblia, wala ko kabasa nga nag-ingon ang mga tinun-an sa Ginoo nga layo pa ang pagkahitabo. Kadaghanan sa ilang gisulti, muingon din sila nga doon na ang pagbalik sa Ginoo. Nakadungo ba mong istorya nga niingon si Kristo Yesus o lang niya mga tinunan, magbantay o magtukaw ka mo kaya ang pagbalik sa Ginoo layo pa? Nag-ana ba ang bersikulo? Wala ko eh. Kadaghanan sa ibungatan na sulti sa mga tinunan sa Ginoo, magbantay o magtukaw ka mo kaya wala kita na hibalo kano sa abubalik ang atong Ginoo. O gini gisulti. So, si Kristo Jesus mismo nagsulti, ana nga magtukaw o magbantay ka mo. Kaya wala kong mahibalo sa takna sa pagbalik sa anak sa tao. Pero karon may sulay na kang mga mabuhali na magsulti, nga kani mga putanga dugay pa din, mga matay pata ay hain hitabo. Sayok na may suon nga mga ino na to mga preposition sa mga preacher. Kung naagani magwali na may na ang pangitabo, kini dugay pa rin, dili na patahan ni kabot kayo, namatay na siguro taani, kanang na magwali may suon, nilingin na tinuong niya yes, Ginoo. Kaya ang versikulo sa Bible, ang Diyos, huwag man din siya magingon nga, ang pagbalik sa Ginoo, layo pa.
ang pagbalik sa Ginoo doon na. Karon dito ta sa atong teksto nga gibasa. Unsa may gisulti Hesus sa bersikulo 11, matud pa niya, ug nga sa nahibalo sa panahon nga kini karon, kana pulong kini karon gitawag na Hesus og present. Gitawag present tense pa sa subject pa sa mga sa eskwelahan. Present tense na usa ka present nga sentence nga applicable mong iksun sa ato. So, gitawag ko progressive kay gisulti doon kayo man eh. Si Pablo may kasulti kini. Pero kini mo ang pagkasulti, kini mo statement mong iksun na padayong kinihantod sa atong panahon karon. Naon sa may gisulti ni Apostol Pablo may iksun sa iyang panahon. Atong tanawang mong iksun ang distansya ikan sa panahon ni Kristo o nga to kay Apostol Pablo. So, wala pa sa mga kuan mga iksun sa mga kinini ang mga skala kung di ko masayo kay wala na ko lintan na nako ni si Apos si Kristo mismo namatay sa 33 AD. Samtang si Pablo Maiksoon murag naa si sa between mga iksoon sa mga 70 to 90 AD or mga anak mo iksoon 60 or basta kay ana wala eksaktong date kung kanusa si Apostol na Pablo nakabi. Pero maiksoon, ini panahon na sa pagkakabit ni Pablo, maiksoon, naa pa ang Temple of Jerusalem. So, atong ihatag ng biyo, ani para masabda na ito. So, kano sa ama natumba, maiksoon, ang kuwan, ang gidalo sa mga Roman Empire, maiksoon, ang kinini ang Temple of Jerusalem. Nga karuhan to garo ilang gihandong sa mga katawang Israel na ilang tupuro pagbalik. Natumba, maiksoon, sa 70 AD. Oh, 70 AD. Or, naana magsoon between ang magsoon sa 70 AD to 90 AD. Naagi ang magsoon na between ana nga mga dekada nga nahitabo magsoon ang pagkapukan sa Temple of Jerusalem. No? Kay gani ang magsoon si Pablo, dito magani siya gidako ang magsoon ani tumuro sa kadaghan si Pablo ang magsoon gidako o gipuspusa dito sa templo. So sa panahon mga magsoon ni Apostol Pablo ang Temple ng Iso na dito gipang limbuan ni Kristo gani katong mga namaligya na saan pa ni Pablo kay si Pablo ng Iso sa wapos yan ay mong Apostol Pablo gitawag man siya o sa ulo manlulutos ni si Apostol Pablo karon kung yan mong tanawang ng Iso nahibano si Apostol Pablo na yun na si Ginoong Iso Kristo 33 AD ginansan sa cross sa ito padunan na hindi kong kanugayon pila naman kung ikot ako 70 AD, buta po 70 AD siya nagsulti ini. So, gikan sa 30, payon sa panahon na nagsulti siya ini, naanas sa mga 40 katuig. Now, niya ng mga tuig ang mga iksoon na nagsulti si Apostle Paul ni ini, iyang ihuna-huna, nagikan ang itong pag-ingon ni Ginoong Hesus Kristo nga magbantay o magtukaw ka mo kay wala ka mo may balo kung kanon sa amabalik ang anak sa tao. Iyang gikwinta may son panahon sa iyang panahon, ini pagsulti ini niya karon. Ini tungunan na ana sa ani sa Roma, na priso na si ani. Iyang isulti may son, marmoni ang isulti sa versikulo 11. O nga sa nahibalo sa panahon, nga kini karon ang gusto ng panahon sa pagmata, gikan sa pagkatulog, kay karon ang atong kaluwasan mas haduon pa kaysa diya na kita mituho. So, gihuna-huna ni Apostol Pablo na siya panahon ang pagbalik ni Kristo Pertinan doon. Kaya nga naman, iyan na nag-ikwinta. Gikan siya panahon, panulong at yung panahon na si Kristo Misuti, nga mabalik siya, na may mga bituminos ng insun sa mga 40 ka tuig. Oh, sa ito, pagkabunuhuna si Apostol Pablo, mapit na yun. Pero reason, si Apostol Pablo, namatay na agad si Apostol Pablo, ang iyang gibuhian ang istorya, hapit na mabalik ang Ginoo. Karon itabi mga isun. Ikan ka Apostol Pablo, tama na ito karon. Asa man, kung si Pablo nagsundi, na pagbalik sa Ginoo, doon na kayo sa iyang panahon. Dili ang nagpabuta ng isun. Sa ako ka karon, kung sa naging kakadoon. Pwede naging mas doon, naging kayo sa atong kapanahonan karon. Muna, nga dilig taangay, maguna-una ang pagbalik sa Ginoo, dugay pa. Kaya pwede may iso na ang pagbalik sa Ginoo dugay pa o pwede pong may iso na ang pagbalik sa Ginoo o may Ginoo. Mga iso, mas maduol pa kaayo ka rin. Nabi tayo disulti may iso na mga prophecy na ilagal kayo mga iso na disulti sa kung ato ka sa YouTube na ilagal mga na nagwali nga by the year 2050 muna ang katapusan sa kalibutan kaya mabalik na si Kristo. Year 2050. Na ako yun. Year 2050.
2025 mubalik na si Kristo. Napayon nga year 2020 labay naman 20 mubalik si Kristo. Pero sa tiyan na muna ko maisuon. Kung maingon man gani si sila nga mubalik ang Ginoo by the year 2050, ang isulat sa Biblia walay nasayo, walay nahibalo bisan gani ang mga anghel sa langit. Pero posible magsun nga matinoon o ka mas masayo pa sa ilang mga expectation ang pagbalik sa Ginoo. So tungod niya na nagkatanungan, kinahanglan masaya ra nato maisuon nga magbantay ta kanunay. Now, karon dili ta maisuon kung sao man ato sa pagbantay. Iyon na ang Ginoo pagbantay ug pagtukaw kamo. Kanang pagsulti nga pagbantay ug pagtukaw kamo dili na literal nga nagtukaw ka wala kay tulog-tulog o kanunay kag nagbantay kanunay sa kalibutan dili yon ana. Ang buting pasabutan ng Isong pag kinabuhi nga naglikay mga, sa mga butang na makapasakit sa Ginoo, kanapag mga butang na dautan ba, ano may kita po pagbantay. Ang pagtukaw, mao gihapon na ang Isong. Nga, nagbantay ka, nga, ang kabutuon sa Ginoo dili hindi mo malapas, huwag ang ikaduha, magbantay yun ka, o magtukaw ka, magbantay, magtukaw ka, nga ang buluhaton sa Diyos, magpadayon ka, magpadayon ka taba. Kaya doon na yung mga Isong, yung mga tao, yung sa, ah, ako yun noon. Dugay-dugay naman. Dugay pag isigurong Ginoo ang Ginoo. Dugay pag isigurong mabalik. Ah, relax sa ta. Isakta mo simba. Maundang sa ta. Kapoy magsimba. Di ba? Kapoy magpangalaga ng Ginoo. Ang uban ng Isoon, umuupuan na sila. Magpahuway. Kanang pulong pagbantay o pagtukaw ka mo, ang buti pa sagot na ng pulong pagtukaw, bako nga di ka mo. Dili pa ka muupuan, magpahuway. Basa Bible, ang upo. Simba. Iwan anak, pag ingon nga pagbantay, mag-amping ka sa buka o galingon nga kabalo man tayong suro kung sa'y dautan, ang dautan din yung ginan ato mo atol, ato ng ikayan. Ngunit po, hindi masabutan ang pagbantay. Unya, kabaho utang na mauni ang mga utang na makapalipay sa Ginoo, ang saman, maghimo bitag mga maayong utang. O, mga maayong utang ato himoon, bilik na utang na utang, mga maayong. Magbantay ta sa tumuna-una, nga di na to niya tumuna-una sa ugan o dili maayong mga panguna-una. No? Muna ang buti pasabutan na magbantay o magtukaw ka mo. Karon, sa mga versikulo ng Ison, ato paghapon ni padayon nun. Ingon pa, tanawa, gisaysay ni din ni Ison, specifically, gisaysay ni Apostol Pablo, unsa ko nun ang gitawag o pagtukaw. No? Naasay ka o galingon yung mga Ison nga gibutyag din ni nga mauday ko ni Mingson ang kahulugan ang pulong pagtukaw. Iyon siya o. Bisikulo 11. O nga sa nahibalo sa panahon nga kini karon ang gustong panahon sa pagmata gikan sa pagkatulog. Kanang pulong ng Mingson, ako pa din yung iwa, din ako na yung mga discuss. Kanang pulong pagkatulog, unang mga nagbakslide, may undang nagsimba. So kung ikaw pulong karon ng Mingson, wak na ka po simba, wak na kay huna-huna nga magpasako pa ka o usap ka. Huwag ka naman, huwag ka pasabot ba nga, wala kayo na muna ang musimba sa Ginoo. Ang buti pasabot anak kayo na backslide ka. Yung nagsimba, backslide ka. Tawag sa Diyos anak, sa Biblia, nakatulog ka. Natulog. Iyon siya, karoon na maong gustong panahon sa pagmatagikan sa pagkatulog. Oh? Kahit karoon ang atong kaluwasan, mas hatuol pa kaysa diya nakita nito. O, kanyang kaluwasan ang disputan din ni so, dili na kaluwasan sa kalag. Kung nadawag na nimo si Kristo, luwas naman ka. Pero kinigingo din ni kaluwasan ang disputan sa mga tao na kadawag ng kaluwasan. Ang buti pa sa kutani na dili naman nung kayo mubiya na ang kalimutanan. Kanabang kanyang kalimutan na itong ipuyan, kuha ko na ka sa Diyos ala, ang tawag sa Diyos ala kay Soon, kaluwasan sa atong kinabuhi, gikan ining dautan ug walay sigurong kalimutan. Muna yung ipasabot ni Apostol Pablo ani. Panahon na karon na kita magmata, gikan sa pagkatulog, kay karon ang atong kaluwasan, mas haduol pa kaysa diya na kita ang tuo. Kaya pinakasentro ka maturang ni Gisputan ini mga mission, may buntag sa mga kapatoy. Ang kinikaluwasan ng Gisputan ni mga mission, ang pasabot man sa pagbalik sa Ginoo, nga ang pagbalik sa Ginoo para na ito nga nagkadawag sa kaluwasan, itawag ko na magsukong kaluwasan. Kaya ang pagbalik ni Kristo sa kalimutan, mauman ang pagkuha sa iyang mga tinubos. Kita nga, nakadawag na ka Kristo.
inibalik sa Ginoo dinhi, gitawag na kaluwasan kay kita, hakuton ta. Sa dila, sa diretso pagkasulti, kuha ko ta, ikan ni kalibutan na. So naluwas na ta, ikan sa problema ni kalibutan na. Kay, ni atas kalibutan na itong ipuyan, puno sa problema. Kanunay ta, nagkabalak ka, matatag nagsakit, o nga bakay tayo sakit, o balatian. Murat ka magsuro, kuyaw-kuyawan ta, bakay, ini, panahon mo niya magsuro nga, lahi na itong papiyon, labi na katatiyon, kastong kaibgan. Kalipag hugot niya itong na mahadlong ta, kaya huwag may tao magsunan yung mahadlong, mahadlong ito, matay ko ani murag, usulong naging ko ani, usulong naging ko ani lungon. Di ba? Wala ta, magigita nga, isulong ko sulungon, di tapos lungon ko dito sa impyerno, sa simenteryo, sa kibatiyo, no? Although wala naman tayo batiyo, yung probinsya, ano, ilumong ta. Kaya itong kalag, wala naman din iinig tuhura, pag mamatay ang tao, wala na ta, wala nga, kung mamatay ang tao, ang isoon nga, nagkadawat sa kaluwasan, di na yung hadlok kay, di man tamang impirno. Ang hadlok, kung ang tao mamatay, nga wala makalagong kaluwasan, yung ato malang impirno, mo ni hadlok. No? Pero sa tinawag lang kayo, mga isoon, isdod bitaw tagkamatayon, waksa bitag hadlok. Ang pagkaisun, di man yung nindot, di kalimutan po yan, pero nga naman yun na, mag-isun at pamatay, pulta na kita, di ba? Kanakanin yung suon nga, taptan ito ang tagubo, taptan ang hilanat, di man yun ang magsirbi yung suon, nga kita mo ato, kinimian, kung siga na yung pagmasay, parang palit o tambal sa ubo, tambal sa hilanat. Kaya ang tao, yung suon, bati mo sa paminaw, yung suon at nagibati ng sakit, na kanalagan ng manakit niya to ang mga lutahan, labi na ko, kaya bundag niya ako. Kanabi ito manakit niya itong lutahan, kung iso, kaya ako yung batiyon, kanabi ito, labi na ito, bugnaw ko na ako, pinapuntuhod, sakit pa. Nag-drive niya mo sa kanya, nagtumba niya mo sa gasolina ron, ano-ano mo iso, ang sakit ang ituhod, arthritis mo iso rin. So, dini mag-yod mga iso, nindot ang kinabuhay na ito, ang kalikutana, na atay, na mag-utay mga gibati. No? So, umuna po lang sa Diyos mo yung suon na kining pagbalik sa Ginoo, kaluwasan ni nato. Pero di yung kaluwasan sa kanan. Kaluwasan nato ni ining kalibutan na naatay na gan mag ipamati. Naatay problema. O, dagan na problema din rin. Bayroon sa tubig. Sige, tagbayad ng tubig. Wala ba yung kas agas? Ano sa inyo siguro kayo bro, naatay maginti agas kami din rin. Ganun na yun akong nabilan. Oh, bayronon sa kurente. Oh, nanay balita, nagkaroon kay tingunin, multi-times mo na ang bayronon sa kurente. Pwede kuyawa, kami magsini kuyawa, mayroon na eh. Ang bayronon sa kurente, kundi rin iso, kami karon, nagpa-pame, nagpa-medyo, nag-adjust ni. Pero ang amo mo iso bayronon sa kurente, di si size na yung magyapon. Kung multi-times mo tinuura, di mag-try na nakapin na ang bayronon. Nakaanak ko, di manantang taan yung aircon. Pamuha ko tanong ng aircon niya. Kung saan ko lang po dinoon niya nga, hindi kinahami lang labas eskulahan. So, muna mga kristuhan o matulog yun, makuyawan ka ka ba? Makuyawan ka sa itong mga obligasyon, pero iyan ang puno sa Diyos na inigbalik ko ni Kristo din yung kalibutan ng Pinsuon, iyan ang luwason. Luwason ka sa ginugikan sa tanan itong kumpormiso. Okay, wala ni si Jolay, kaya problema ni ni Jolay o walay kwarta kay hindi siya kaanto o kwan. Hindi siya kaanto o suri-suri o kaansay mo anto. No? O, gamay, may problema ni si Jolay. No? So, kita mo iksoon yun, nga natin mong obligasyon sa balay, labi na itong nangabang na kay Kurintay. Makanungo ganit ka nga ang Ginoo mo balik na lipay na tana. Ano man, ganito tana ka, di natakaaging kamatayon. Nang uban mo isuon, maguna-una ang matay pa mo siguro kayo balik ang Ginoo. Para sa ako nindo, nang ditaka agad kamatayan mo eh. Niya, kung ato dito sa paraiso sa Ginoo, ilisan mo po tas Ginoo ang lawas. Dili, ding lawas ang makasakaha. Kining lawas na ito, mga isuon na malunuton, pulihan ni sa Diyos ang lawas ng mga himayaon na itnon. Pusluto ang matagi ka na, mabili na natin sa kalibutan. Kaya mo malig-isuon kis Bible. So, palito na po ha. Para sa mga bagong ni abot, ang ato karong pagtulunan, pag-andam sa pagbalik sa Ginoo. Muna yung ato ang ato karon nga kinini ang tema. Ang atong teksto Roma kapitulo 13:1 Roma kapitulo 13 bersikulo 11 tama sa bersikulo 14. Karon nag-discuss siya rin mismo ato ni kitag sa tagsa. Ngayon siya rin ug nga nahibalo sa panahon nga kini karon
gusto nga panahon sa pagmatagikan sa pagkatulog. Kanang pagmatagikan sa pagkatulog, kanang nagkatulog mo ng mga tao libaslayin. So si Apostol Pablo gasulti ana sa iyang panahon, pero mas labaw na sa itong panahon ng katinduulang. Pagsulti niya niyo, pamanubalik si Kristo, pero kita ka lang yung suto, naging kayo. Talayo, naging distansya, higa na itong panahon sa pagsulti ni Pablo sa ato karon. Dus mo yun, nabutang katuwing kapin karon. Di ba't niya naging luulaan ng ilo na mabalik ang ilo? O, unsa pa, mas haduol pa kahit sa diha ang nakita nito, o. Kini kalawasan ng mga eksona, di pa sa putri, pagkuha na ito, ang dalawang paslangit, pwede na kung luulan ni ino si Apostol Pablo. Nawa karon. Versikulo 12, ang kakumpahin sa kagabiho na tapos na, ang adlaw haduol na, busa isalikway na ito ang mga buhat sa kanit-nit, o isulog na ito ang hinagiban sa kahayag. So, sa kunong eksona, ato kunong eksona na isalikway ang mga buhat sa kanit-nit, palihog ko nung kung anak ni alihi ko nung itong nahi ko nung haliging bato ni anak sira para nga niliilang ba sa hangin. So muna yung mga ikso, kung sabi mga buhat na sa kangit-ngit, iyon din isa likway ko nung ato ang mga buhat sa kangit-ngit o ato isulong ang hinagibang sa kahayag. Now din yung mga ikso, nung una na ikipadayag, mao ang mga butang na as kangit-ngit na naana na nato na huwag pata maluwas. Nawara. Versikulo 13, maglagaw kita na matinudanon. So, kini na yung mga dili matinud-anon ng isoon ng mga Kristohanon, mauna yung ang mga buhat sa kangit-git. No? Mauna yung gusto sa Diyos sa likway niya nga, maglakaw kita na matinud-anon. Abin yung mga isoon, say, batasan ang mga tao dili matinud-anon? Ni ako. Kaya namin ito mga isoon ng Kristohanon, nga mo ingon ito mga isoon nga, di isa ko kasi yung bakaroon, kaya galapan akong ulo, sakit akong ulo, dagat pa sumangil ba? Pero ba, hindi sakit akong ulo? Dagat mo na pa sumangil ba? Sa ito pa may isoon, namakak. Kay nahadlok mga isoon, nga inon nga, nga nung makakasimba, ang ipasumangil, ang kakasimba, basta sa ako maging sakit ng ulo. Pero ilin ka, Lunes mga isoon, painom sa Birnes, huwag may sakit ang ulo. Pero ini kadumingo mga isoon, ang sakit yung ulo. Oh. O uban pa mga isoon. Isa na maglakang kita nga matinud-anon. Isa kung siya pa isunod. Ingon nga diha sa adlaw. So atong tanawang mga isoon ang mga buhat niya sa adlaw. Mauni ang ito kung mga buhat mga isoon na kiningian makapalipay sa batas ng Diyos pa. Siguro may iyong tanga, kunya ka rong pastor, kung tinuog yung kasakit. Ang akin na may isang problema, kaya ang Diyos mo isoon, nakakita ka na na. O, oh. Nakakita ka na ginawa mga isoon. Pag may iyon ito nga, hindi ko kasimba ng pastor, kagalaan niya kong lawas. Ang iyon din may isoon, maglakaw kita ng mga tinuganon. Kaya ka ng tao may isoon, bisa ka magpunagin mo ng sultihan mga isoon, binutbot ang sultihan, ano yung mga butang ni tinuod, huwag ba na si mahimo. Pero ang Diyos nakakita sa langit. So, ang dili may isuot sa ito rin pag kinabuhi ang isang na nagpahabot sa Diyos, dili tawa atong i-place, dili tawa atong lipayong. Ang atong lipayong ang ginuog yun. Pag ingon ka nga, pastor, hindi ko kasimba kay galahin akong lawas. Ano, magdating ka pa nalang sa simbahan? Mag-aginod ka? Ayaw yung simba, ano? Kabaho man ang Diyos, anak. Pero ka naman isuot, ang mga tao ngayon nga, hindi ko kasimba, hindi ko kasimba, Brad, kaya sa ako natutubi ko, galaki, hindi ko lawas. Pero kasuloy-suloy di ay. Galaak-laak di ay, dito na ipilyahan, dito na yung kahilayan. Muna yung sabay ko rin so, ng mga tao ang dili matinud-anon. Kaya ng mga tao ang dili matinud-anon, muna ang mga tao sa kamit-mit. Oh. Muna yun niya, maglakaw kita nga matinud-anon. Sa sunod, ingon nga, diha sa kahayag. So ang mga tao na sa kahayag, pag tinabuhi kinabisunong nga, dili baga pasumangi, dili baga pamakap, dili ba mga maghimo, mga alibay ba? Kaya hindi mga tao ko na may isuon nga, maingon sila nga naasa Ginoo, pero tao hindi kahadlukan. Mahadlok yung pastor, mahirap yung brother, ayaw kahadlok sa pastor. Ayaw kahadlok sa isuon sa pagtuo, kahadlok yung Ginoo, kaya bisa nasa kahadlok ka, kita ang Ginoo. Kaya nagisun din din may isuon, maglakaw kita na matinud-anon, ingon nga diha sa adlaw. Oh, sunod. Dili diha sa pagpatuyang sa paghubog-hubog. Kanini mga pala hubog mo, so muna buhat sa kanipit. So, buti pasabot kita ng Kristohanon
Panginoon nga naay Kristohano nga madungog nga panahubog. So, mga igsuon, dili kay ang tawo nga tinuod nga naa sa Ginoo, dili gid na magsuod palahubog. Mo na kita biyaan ay ako magso dili magkumuin nga biyaan nato kay kung iyon nato biyaan nato sa to palahubog kay ita. Pero magsuod mo na nato, kita wala na gid nato. Pero kailan mga Kristohano ang mga isod ngayon? Yun, ako, Kristohano ngayon ko, masisipan niyo ko, Juan, ako, bimbro ko sa The Church of Jesus Christ and the Father, Yahweh, Elohim, pati nilutag nga lang, no? Pero may isod pala hubog. Uy, mga isod ka ng tawahan, nadako ka ng tampalas o pasipala sa pananaw sa Ginoo. Juan, na siya, asik na sa Yawa, asik na sa demonyo, kaya nga naman, iya, magkipakaulawan ang alas sa Ginoo. Maangkon siya nga, anak siya kuno sa Diyos, mayingon siya pasuti, ako, bimbro ko sa kanang The Church of Jesus Christ and Latter-day Saints, pero magsun pa kuli sa ilang, pwede mo kanta, pagkatubang mo sa labisa, magsun, gatimplong, nangatumpan ng mga tanduway. O? Ang sa panamangangalan sa mga simbahan, asit na sila sa Yawa. So kita nga mga anak sa Diyos, kita mga Kristohano, hindi nyo po maayaw, hindi higit aning unana. Pero mga iso, na, nakakita kayo kung mag-rinjiba, itong kaumpan na itong sa una. Ana, Lensa, itong pagsulti sa una, ako Pasko, basta ako gani, dili ko mo simba, bingaw kang simbahan. Kumuha, brad. Nga na lang, brad, hindi sila ka maumugitan. Ako magiging tinuyo kay Pastor, kay wala yung magka maumugitan, dili, ako naman, kung mauba. Karo, Nilsson, hindi ko nga niya na, dahil kung hindi ko na yung pagsulti, mahe, brad, kinaagi ka, ikaw ay tinuyo. Karo, Nilsson, doyog na siya. Maayon mo. Makapagpun siya yung doyog. Na. Naabtan ako na akong magsuon. Nagbisita ko dito sa ilan ng Sabado. Agay. Kuhan man. Dito. No. Sa panto na ako siya. Kasi pa pa diri. Pero dito sa ilaha. Na, layo pa ako magsuon. Ay mga barkada siya mga anak. Nagkinantahay sila. O kanta kalimutanon. O niya. Siya gaduyog. Oh, siya mo'y gaduyo, i-deplegre naman itong ikanta ito. Pagsakan ako dito mga isoon, naagang mga barkada sa mga anak, may, tapos mga isoon, siya mo'y gaduyo, na ay mga tanduway. Yan na din siya, pag-abot, eh, pastor, dahil na yung pastor. So, nalang ko, eh, brad, mayong hapon yun, dihatanan. Siya, mo'y pastor, kipo-kipo niya, ipag-ipos ang kanini ang mga basiyo ba sa kuwalba, di ba itong naing mga batanon, yan po, barkada itong yung anak. Ito niya ka nagmusimba-simba na diri. Pero, kanang, hindi kayo ba? Pero ang mga anak, ang dunia, ang uban, mimuro mo ito sa 70 Adventist, abuutan ito sila. Pero katong isa na baptist ko nito, buka ito yung palahubog. Nangalit din siya pangawala. Iyon din siya, ako na sila giliyog-giliyogan pa. Pastor pa, pero wala yung kuminom. Pero mga isuot kita nga din kita muminom, may bawaan din ato ng palainom, pinagsulti, wala. Nakainom na ito siguro siyang gamay, pero wala din po siya yung nalikinom dagan. Ang alis mo sa iyang dininawa, may kutimaw yung baho, yung tanduway. Pero itong panahon, may isuot nga ni backslide na siya, nasakpan ginagawa siya. Ito sa balay ni Nanay Kikay, patay ang pagkutaw sa Nanay Kikay sa alas si Nanay Kikay. Naku, Pastor po, please po nga ng kuruyawan ito. Hindi ko sige nila sa Thailand ay. Oh, kanta na nito may isoon ng Dindo. Mga kanta may isoon nga. Kanta ni Maxol. Ano mo? Isoon ka kanta? Maxol ba siguro na? Hello. Hello. Ang kanta may isoon ng Maxol ba nga? Inig si Black sa Adlaw sa sayo sa katutakon. Oh. Agaho. Pwede ka siya. Hubog lagi. So din ito nakita mo yung song na tinidiin pagkapalahubog, mauni buhat sa mga tao sa kagigit. Yan, ingon si Apostol Pablo ng isun sa mga Kristuanon nga maglakaw kita ng matinudanon. Ingon sa diha sa adlaw, dili diha sa pagpatuyang sa paghubog-hubog, dili diha sa pagkamaulang. Pagkamaulang ka naman, ulang ko ng mga tao ba? Mga burikot o burik. So, wala ko pusulti na. Namay, itawag mo yung suon o puto pa man eh. Lisan tanong yung baterya ni kay murag ning out na. Tani kang isa ano eh, di ba pa puti mo out?
Okay, padayon na Jesus. Ingon niya diri nga ang mga buhat nga iya sa kangitit, yung pala dili diha, kita kuno ba ng mga anak sa Diyos, dili kuno maayo ng iso, na samtang nagapaapot na ining itawag o pagbalik sa Ginoo, dili kuno maayo, igdumog, nga naa kuno na ako, kining itawag mga iso na o pagka maulag. Pagka maulag. So, pag mayo na yung mga iso na pagka maulag, sabi ko, pastor, na pastor, dahil mga tao mo mga isuod na bisan kung naanang sila'y bana, naanang sila'y asawa, yun yung sila kontento, mangita pa sila'y lain. Itawag na siya mga isuod pagpanapaw. Mga tao ulagon. Sa una mga isuod, ang kinikaroon, murag ato, dili kayo ngil at paminaon. Kung sa kung profesional na paglito ka na, gitaw o prostitute. O dahil pag yun, kaya prostitute, murag lain mo kina, napagin ka mga isuod. Kada gitawag nila o call girl. Oh, mura professional na call girl o call boy, call boys, oh. Pero nabalik yan ang unod, kung si tawag ka na, kaulag. So dili ko naman siya, walay, sa gisundi sa Bible, walay mo ato ay langit na nagbansay o nagbatasan anang maong na kinaiyak. Kaya iyan mas kangit-ngit. So kita ko nga nakadawat sa kaluwasan, wala na kuno na nato. Dili diha sa niyo sa pagilo, dili diha sa pagkaulag o kalawayan. Kalawayan. Usa man ang pulong kalawayan sa pagkasulti, mga tao na bastos. So, ang tao na mo ay langit may iso na ikinaiya nga dili bastos. Pero kanang mga bastos na mga tao, kanang pulo ko yung soul na bastos o sinultihan. Dili ba mga soul na kanang pulo bastos din magsulti o mga luod nga mga butang? Kanang pupito mga soul na magsulti nga walang may respeto siya sa isip ka tao ba? Kanang buhalahan kay baba ito? Kanang walang respeto ba? Ang tao ka na mga soul bastos, ginap na. Na yung mga tao sa loob nakita ba ng mga bugal-bugal, kanang mga tao na bugal-bugal, ang tawag na bastos. Bisan na tinarong ng bugal, ulon ka dito ba? Sa una ko ito magsuon na kasunong namin ni Mrs. Nagsakay Miss Bachelor kay na nagsakay Miss Bachelor kay suon kay di ka nang may ato nagparehistro para sa amo ang umabot ng kasal, kunyog may. Na ako'y amigo, may suon, nagkaoban ako ang trabaho dito, may suon sa Manila, kaya nakatrabaho ako sa Napukor. Nakitaan ko niya, diya sa bintana sa Batsilor, niya pinigong naman, kaya siya nga, uy, asa mo na? Kung nga ulit ako sa amuha. O niya, may suon, siyempre kay Giyagbayan, manako ako ang pagkasakunon. Diyo siya, sabi na, hindi mo nang uyak. Diyo ko, dili, ako hindi mga sakunon. Siya, dahi, hindi naman niya si Mrs. Gingar din, nakanay, kuhan, nakanay uyab sa Manila. Oh, niya nakapay lang disulti. Nakaanay rin ko, bastos ito ha, patakalang istorya. Kana mga tao magsun na puso kayo magbutang-utang, ang tawag ka na ang isun bastos, di naman ang pulong bastos, bitaw may isun ka, ang pulong bastos sa Bible, itawag na malaw-ay ng mga baba, malaw-ay ang sinubihan. Kana malaw-ay bastos, buti pa sabot bastos o baba. No? Kanang puso kay mamalikas, bastos man. Kanang puso kay magiksuon mo manaot sa isig ka tao, ang tawag na bastos. Mo na dia magiksuon, mamamalaway. Unsa pa? Dili diha sa pagigbintil o pagsinahay. Kanang mga tao magiksuon nga puso kay mamikil gitaw. Mao na magiksuon ang mga tao na apas kamitmit. Mo na imong si Apostol Pablo magiksuon nga kita kuno nga nagapaabot kang Kristo. Ako ko nung mga isuon na isalikway ang mga buhat sa kangit-ngit. Mga nang isuon din sa versikulo 12. Roma, kapitulo 13, versikulo 12. Isalikway ko nung nato ang mga buhat sa kangit-ngit. Hindi ako sa kuno, o isulog nato ang hinagiban sa kahayag. Ang hinagiban sa kahayag, mga isuon, o nang kasayuran nato, may tumot sa kamatuuran, bikas Biblia, nga pag matahuna-huna ka niya kang mapulong na daotan, imo niya gamitin, imo na ba ang pulong sa Diyos na kaya ko? Sa likuwer ba nato ni mga butang na walay pulos? Oh. Isa likuwer ba dahil kung nato ni mga butang na walay pulos? Mauni mga Kristohan mo din ang ipasabot anak. Tinikulo mauni ang mga buhat sa kamit-ngit.
Unsa man eh? Ingon din ang isulo? Dili sa pagpatuya sa pagka palahubog. Dili kuno maigsuon sa pagka ulagon. O dili kuno sa kalawayan. O dili diha sa pakigbingkil. Kanina yung pakigbingkil. Guwaganahan na gali, kini ako ang silingan. Ganahan di ko nga mupahawa ni dili. O na nga iyang biglon kanunay yung silingan. Kala ko sa pagmamikil ba? Kanang magsilingan, buhat ang istorya ng lautan, matok sa iyang silingan. Kanang mga isulo na Bible, mga tao na nanaapas ng itin. Karon, ingon siya dili, o sa versikulo 14, kanang mga pahing, kanang mga butanga, iyang ipahing magno ang isulo nga kita kuno nga nagkadawat sa kaluwasan, kaya minato na ng mga kinaiya, kay walay mo at tuglangit mga isulo nga doon ay batasan na ingon ini. Ingon, tanawa, kung sa'y katapos sa versikulo ng isulo sa versikulo 14, ingon pa ang kahimangno ni Apostol Pablo nga to sa mga Kristohanon, isa apan isulog ninyo ang Ginoong Hesukristo. O ayaw pagtagana alang sa unod sa pagtuman sa mga panglibog niini. So kita na yung mga isaw na midawat ng Kristo, ato na yung di kasunog si Kristo sa itong matag-adlaw na pagkinabuhi. Unya, tungod sa kahibalo nga si Kristo, ato na nahimong bisnis kaluwasan, ingon na yung mga isaw na ato kunong isalikway, dinit na kunong tagaan ng itong higayon, ang kabubuton sa unod na mo'y muduminar sa atong pagkalawas mo. Sa ito paglawas mo ang sitwasyon. Amen. May buntag niya, no? Okay, no? Ingon na, mauna pang iso ng mga pahimangno ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon. Okay. So, dito takaroon mga isoon, kaya nag-ingon man siya sa versikulo 11, o nga sa nahibalo sa panahon na kinikaroon ang husto ng panahon sa pagmatagikan sa pagkatulog. Kanina minsahe, gihatag ni sa Ginoo alang sa mga nag-backslide sa pagtuo. Pero na nagdagan ka maturan, informasyon na gidala ni ini para sa ato aron ka dili ta mo backslide. So pasidaan ni pag-aghat ni sa mga backslider na mubalik sa pagpangalagad sa Ginoo o pasidaan sa mga aktibo mga Kristohanon nga dili gyud mo backslide kay ang pagbalik sa Ginoo dugo na. Gitawag magsuon og adlaw sa atong ning kaluwasan. Kanang kaluwasan na balikan nako para sa mga bagong nabot, dili na kaluwasan sa kalat. Kun dili kaluwasan ang sunod sa atong mga problema ni kalibutan. Kay sa pagbalik ni Kristo magsuon buhaton ta niya, dalon ta niya dito sa iyang gingharian sa paraiso niya, o kita magsuon na tay problema. Di na ta magproblema kung sa ibayad sa kuryente, ibayad sa tubig, ibayad sa internet, ipalit kung sa itong mga kinahanglan, wala na. Kaya dito sa kulihan sa Diyos, may isong kumplito ang kanan. Wala na tayo problema dito. Bisang pagkaon, di na ta magproblema kung sa itong kanon. Ipamahaw pa nito pa ni Hapon, wala na tayo dito. Wala na tayo dito naman. Sumbad na na. Buwi mo na kita ang kukalwasan. Karang may isoon, pangutana, unsa man ang mga tilimanon nga kining mga butang nga hapit na. Nga mo ingon man ta, nga doon na kayo ni sa atong panahon karon. Unsa may mga tilimanon nga matuod nga kining pagbalik sa Ginoo hapit na may tabo sa atong panahon karon. Ako ba yung igsoon nagtuo ba? Ako ganin, ako yung mga wali nga. Nagi ko yung wali ba yung mga igsoon nga nag-ingon ko ba nga aghugay pa ni? Nakaanap eh, ganun ko nga. Siguro mamatay kayo. Mura ba't mga kuwan na taba, madala po ka sa uban nga sa pastor ka nang balik ang Ginoo pero kita magwala na taani. So kung siguro generasyon, pero kita murag wala na nilipata, di natakabot ani. Pero kung kita naon yung sa Biblia ba, malandong ko. Kagabi ay mag iso nung hinuktok yung kuno, malandong yung kung maayong paspuno sa Diyos. Pero kung yung kita mo ang sumunod ka ng tanan, nag-isuntis ba, wala ka man sa kung panahon karon. Karon, dirita mag iso. Nag-isuntis man ta karon, nga ang pagbalik sa Ginoo doon na. Pangutana, kung sa may mga tiliman doon. Nag-iwan ba yung Bible nga walay pizza, walay tuig, kay why na sayot kung gano'n sa ang balik ang Ginoo. Pero ang Diyos naghatag kong tiliman doon. At ito basahong nagso, dito ka sa Mateo Kapitulo 24. Kung sa may tiliman doon sa pagbalik sa Ginoo. O kano'n sa ang magigat ang may tabo. Kung umauna may soon, ang maghatag na ito gay na kinim, kainunta nga, hapit na mabalik ang Ginoo, ang mga tiliman kong. Ikonobin, mutara ko niyo, sa may tiliman kong sa kababayan na hapit na mga anak. B.
Dila kumutana ni Teacher Sunday kay gabuhi ni kagi o panganak, no? Unsa may tiliman doon? Ako lang tiliman doon magsubog. Sakit-sakit ginandiyan. Tinawa na, Ma'am Angel, no? Unya kung kanya pagsigig sakit-sakit si Antian, tiliman doon na hapit siya ng mga anak. Unya, ang niya po ato, kung agi lang sa kinigitong panuhot, yan ang haplasan. Plasa niya. Kung mawala, aw, panuhot rin na ito. Pero kung nagsuon, kung sakit, ihaplasan, di naging po ng sakit. Sige yung kasakit, ang sunod may tabo na, nanay mga aking tubig. Mga aking tubig. Takaw-takaw na nang nagsuon, bukawas na ginabata. Mga nang nagsuon, kaya mabalik, kisun this Bible, sama sa usap na babae nga nagbati. Oh. Karon, di nita kibalo kung iyo ta nga siyang kabulan ang, siyang kabulan ng anak na babae, pero kakibalo, masayo ba na siya o makdugay pa kay na may nakita ko sa iyo nga kuan ba, sa iyo ba ang pagkwinta nila? Karon nga iso nilita, ang pagbalik sa Ginoo, nagingon po nga walang takabaw, kaya bisan ka niya ang anghel, bisan ka niya si Kristo Jesus, wala masayon siya kung gano'n saan siya mubalik. Si Kristo po'y mubalik, pero si Kristo Jesus, ako kabalo, ang ako lang amahan. Asa man ang doon mabasa? Mauna nga isuunong sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 36, si Kristo'y nagsultiha, ingon niya, Apa ni anak na adlaw, utak na, wala na sayon ng tao, wala bisan ang mga anghel sa langit, apan ang akong amahan lamang. So, wala na din sulti siya nga, ang iya ko nung pagbalik, wala na hibalo anak ko kanasa. Pero, nakailhanan niya diyatag. Unsa na ilhanan niya diyatag? Atong magsuong atrasan, ato ka sa mga ilhanan. Unsa may ilhanan may suon nga ang pagbalik sa Ginoo aron ang pag-ani sa Ginoo aron kuhaon ang iyang katawan. Unsa man ang mga ilhanan? Makita na nato may susan ko sa Mateo Kapitulo 24, tanawa, versikulo 11. Versikulo 11. Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 11, mauni man sunod unang ilhanan ato nakita. Ninyong dire, og daghan nga minig nga mga propeta mutungha og mulimbong sa daghan. Eh? Mutungha ang daghan nga mga mini nga propeta. Mo ganita mga igsoon og mini nga propeta, magwali og wala sa Biblia. Magwali mga igsoon og sukwahing sa gisulti sa Biblia. Mauna kita og mini nga propeta. Karon mga igsoon pwede ng daghana. Naiusa ka magwali sa Yahweh. Kanipang Yeshua ba? Yeshua. Yahweh. Ingon pa niya. Pero umuna-una ang Lord, apil baya, lupod siya. Ingon din siya kayo sa konsulti. Kung gusto kang madato, tulong kabutang ang imong buhaton. Kung gusto ko kang madato, tulong ko kabutang ang imong buhaton. Una, magnegosyo ka. Dali rin ka magdato, basta magnegosyo ka. Oh, ingon niya, kung gusto kang magdato, una, magnegosyo ka. Ikaduha, kung gusto ka madato, musulod ka politika. Madato, yun ka. Kaya, pag makasulod ka politika, makapangurapot man ka. Oh. Ikatulo mo yung soon nga makapadato sa tao, magtukog ka religion. O matod niya, tulo. Magnegosyo, musulod sa politika, o magtukog o religion. Oh. Muna yung isulti niya, mga igsuon, paagi alam ng tao, maluwas. Madato, maluwas ang mga paginanan, maluwas ka pobrehon. Karon, tungod mga igsuon sa pag-speak sa mga tao, nga ang pagtukod o reliyon, o sa kapaagi nga madato, muna ka rupiti baghan ng reliyon sa kalimutan. Sa Pilipinas, mga igsuon, ang mga registrado ng reliyon, mukabang nagkaroon ng isun sa mga 3,000 ka mga grupo nga mga registrado sa SIC o sobra pa bakahana. Walay lapot sa mga walay registro, pero tinaghana. Nagdamaw mga isun ang mga relihiyon. Nga naman, katungana na mga isun na manungha ang mga mini na propita, ilhana na nga ka na mga isun doon na pagbalik sa Ginoo. Muna nga doon ay daging mga magwali, maglipog ka. Paminawara ko ninyo ng paminawara ko ninyo ng mga igsuon ng mga magwali sa radyo nga mahingon din na sila kana mga igsuon kana nagsunod nako mo rin mo ata
magsigiog. Kaya bitong panahon bitong magsusubyo, please. Magsige na nag-greet yun, kano na isa akong kwan. Wala sa iya ko, galingong kunting, mga iso. Sige na magsunod-sunod sa kuha. Niya ang akong giwali ng mga versikulo, iya inog sa'yo. Kapaarong yung nag-bright kay siya. Pero tanawa, mga iso, sa iya sa opinya, ang kaluwasan ko no, dako ko no kayo kalabutan, ang kaluwas, ang binuhatan sa kaluwasan. Ngayon sa pasunod, tinuod na. Nisa pa iba, tinuod na lang ang kaluwasan. Maangkon na niyong pinagi sa pagdawat ni Kristo, ay labot ang binuhatan. Pero sa lihangan, nakaangkon ka sa kaluwasan, ay labot binuhatan, nisa pa sa ako ba? Kinahangla, magbuhat ka o mga maayong binuhatan. Kaya ang mga maayong binuhatan, dako ni siya kalabutan sa itong kaluwasan. Kung naunsan, may pasiha sa magbuwalik. Iyon sa walang labot sa kaluwasan, pero doon, kaya ang tao maluwas pinagi sa pagdawat ng Kristo Jesus, unya na yun, magbuhat at matarong, pero iyan ang inyong mga isuon ay nga, ang may pinungatan, doon din akong kalabutan sa kaluwasan. Kaysa panahon ko noong magbuhat at matarong, ang pinulog yan kung kapisig. Nagsimbag na nalangkan na kung noong pag-inoon niya, magbuhat, makabuhat ko noong nagdautan, may pinulog pag inoon ka. Oh. So, hindi mong tanawa, may isang pwede naghala kayo ng mga magwali ng mga mini. Musa may ilanan sa binit ng mga magwalid. Kada ang eksyon na ilang ipadayag na ang kaluwasan yung gibuhat ni Kristo sa krus Kalbaryo kulang, munang dugangan nilang binuhatan. O, muna ang eksyon ng gamaw, pero ngayon ang gamaw na sila, tungod sa kwarta. Mabitaw na, tanawar ako na ninyo inigsogo, di ba? Akong gikuan, iyang iaknalin sa mga tao, pirmi ba? Dahil isa naamoy kuan, ito yung jikas number. Kanuman, ang reliyon mga eksyon nga, mini, pangwarta, gina. Pero si Kristo mismo naman natunlong, eh, panapi na ito ng, di man panapi na yung pagpangalagad sa Ginoo. Although na yung commitment sa tao nga muhatag siya ang halag, kanang kinabuot o niya. Pero kanang sila magbuot mga gina sila, kinakang lang hatag mo, karawan mo. Hatagan o daghan kayong panalangin sa Ginoo. Although panalangin man ang Ginoo kung lumuhatag ka, pero bisan pagbuot, hasta panalangin mo ihatag, wagani ka maglakos pagkapatawang, ha? Magpupulitag sa mo. Eh, yung kapanalangin na sa ginawa na. Yung mong tanawa magsuon ang dito ta magsuon sa kami. Makinig. Mateo Kapitulo 10. Versikulo 7 o versikulo 10. At yung tanawon kung ang kining pagwali sa pulong sa ginawa panapi ba ni? Ingon si Ginoo Hesus Kristo. O samtang kamo magapangato, magawali nga nagaingon ang giharian sa langit na doon na. Ingon din niya, ayuha ang mga masakiton, hinlui ang mga sanlahon, banhawa ang mga patay, pagawasa ang mga yawa, sa walay bayad kamo nakadawat, o sa walay bayad kamo panghatag. Meaning, ang pagpangalagad sa Diyos, dili ni panapi. Dili mga ikso o magbunga ang usaka magwali o alagad sa Ginoo, dili ang ayan siya magbunga o kantidad sa sanapi. Ang iyong pagwali dili panapi, tanawa, iyon sa Luybi, ayaw pagtagana o gulaman o plata ditumbaga sa inyong mga puyo. Buti pa sa kapuisod, na kinig pagpangalagad sa Ginoo, dili pwede ang simbahan, gamitin ni mong kasangkapan ang naakay bank account. Naakay, kanabang, himuon ba ni mong sukaranan, arong mahimong kang sapian, iyon ano, iso, dili yun ana ang simbahan, mo ni Gisuti sa Ginoo. Psychologist, ni puntil alang sa inyo mga panaw. Ni duha ang mga sapot, ni mga sapatos, ni bisan mga sungkol, kaya ang magbubuhat takos sa iyang pagkaon. So, kini nga psikolo may isoon, di pasabot nga, kung mo ato kumuntas pagpulo, pagpangalagad sa Ginoo, dili trabaho nato ang pagtagpo, pagpangaon, pagpaningkamot para magsuon nga kita magkaon gamit ang atong abilidad sa pag-agat sa tao nga ang mga tao kanuha kinahanglang hatag din mo kwarta yun kaya ron nga makakaon ko ingon siya magsuon ang Diyos mo yung pagkaon paano sa nita po magsuon sa hiningian si Elias o kato si Elias magsuon yung tanaw na ang Diyos man mo ay nagprepara itong babaeng balo para pagkaon siya ang gikinahanglan sa Diyos mo ato lang nato atong parte. Karong mga ikso, usa sa mga telepono nga, hapit na ang Ginoo ang mabalik aron sa pagkuha ka na ito. Gisulti sa versikulo 11, Mateo Kapitulo 24, versikulo 11, ingon pa niya, huwag daghang mini ng mga propita mutunga o mulimbong sa daghan. Limbongan ka. Mulimbong siya, ikso, naroon nga,
makasaping silang maayo. O, mauna ang isun ang tinimanong sa nagkakaduol ng pagbalik sa Ginoo. Ikaduha, sa versikulo 12, o tungod kay ang kadautan mo dagsang ang bukma sa daghan mo anang kabugnaw. Unsay tinimanong mga isun nga hapit na ang Ginoo ang ubalik. Una, mutungha ang mga mini nga propita, mudaghan ang mga magwali mga isun nga nagwali mo sa'yo. Ikaduha, mudagsang ang kadautan. Makaingunta nga, imbis unta mo yung suon nga, madagan ang mga pangbuta, yung madagan ang mga simpahan. Diba, tanawin nyo, halos mga kanto mo yung suon, nagtalay kayo ang mga simpahan. Sa ito pa, madagan ang Kristohanon, pero pamunta na, madagsan ang kadautan mo. Oh, diba? So, ang pagdagsan sa kadautan, hindi mo lang tawang karong yung suon, sa man ang, hindi mo makita karong sa itong palibot. Diba, tanang bata sa kadautan, ha? Ah, karon kung mag-isput ka sa unang mga isuon, dili ang babae o ang lalaki mag-ipon o dili kasado. Sa unang opinyo, matag pa nila, ilang gitawang ang mga isuon nga sa iskidyon sa ilang kasal, itunong kid nila nalingin ang bulan, takdol ba? Pero karon mga isuon, lahat na lang. Dili na bulan ang tanahon. Ang tanahon mga isuon, kung sumunod, gato ang tiyan, magdali-dali decision, magpakasalta kay ba? Ilan na lang, inutiyan. Di ba kung ano man nakaroon? Sa una, bulang tanaw, pero karoon mga isuon tiyan. Pero ni ang maging mga isuon, naaroon daghan mga isuon nga nagpakasal, nga ng anak, daghan ng anak, ayaw ka nagpakasal. Oh, mauna mga isuon ang kalahian sa una o karoon. Pero kita karoon mga isuon, kung ano man na, niya na magunta sa panahon mga isuon nga gingon sa Bible, liberated na ba't kaayo ba? Di naman ako natupod mapunggan, kaya yung naalaw na magin na. Kadaghan kaya mga isuong mga Kristohanon nga hangtod sa pagkakaroon mga isuong walay kasal, sa mga mga isuong. Daghan nga lang yung naalaw ba? Labi na sa mga katong akong gigikanan ng grupo Baptist, kaya po, pero liberated kaya ba? Ha? Nga, mauna na akin karoon. Ingon, dili na kay kana, dili na kay kana, kana mga isuong, no? Usay mga mundo, doon ay mga nitabo ba nga mga Kristohanon nga naluwas sila, nakadawat sila sa Ginoo, naanan ang sitwasyon, napamunta na karon niya pastor, malangit kami anik, luwas kami Ginoo, no? Nahimo pa na ninyo at wala pa man mo maluwas. So, wala may labot mga isuon na sa kining niya, buti pasabot pa mga isuon nun, muna yung una ko ba nga, kung ang usa ka sa iyo, nagumitan mo at itong panahon na wala ka makadawat ni Kristo, katuntanan ka sa ipanan ninyo, ang karoon na dawat tayo mo sa Kristo, katuntanan, ipalas tayo sa Ginoo. Niya, pastor, naluwas ko karoon, pastor, tumog naluwas, pero nagipon-ipon naman po sa ko ang kaipon karoon nga huwag may makuwan, huwag kami magkasal, di karoon na kung kadawat sa Ginoo. Katuntan po sa lahat, pastor, nagpabilin pa ba ito? Ang ito ba ang isyong ikalimtan ito sa Ginoo? No. Iwanan natin sa Ginoo, pero kung gusto yung kaugnugang panalangin sa Diyos may isoon, mas nindot yun nga imuhang napa may panahon nga imong i-kuan ba? Siya nga gano'n kuan mo isa mo, gara doon sa kanyang niya, huwis, kagahapon na ikasabi, dagat na ikasabi ako mo isa mo, kaysa sa huwis. No, nga na ba? So, ingon na na, ingon rin may isun, mudagsang ang kadautan. Na ako nakita ang isun sa Facebook, di-post ba? Ingon rin ito kung isun sa kaluoy, amin mo? Doon si Anyos pa, na ang isun, nagpaprinantan. Oh, nagpaprinatal doon si Anos, buros niya eh. Ano naman niya doon si Anos, buros ka rin, no? So, hindi na ba yung mga iso, mudagsak ang kadautan. Kinikita ko mga iksoon ko, sala mga iksoon sa... Karoon ako mga iksoon, grabe ang pornographic. Grabe yun ang pornographic. Bisa ko tin mo mga bata. Nakakita ko mga iksoon ba din, nagsipangagat ako ang katawang mga. Amot, elementary ba ito? Ganyan yung mga high school yung bitang kong karoon. Tanaw niyo mag element, mura naman mga iso o mga elementary po. Kaya gagmay man, pero high school yung na dito. Nag-sweep mga iso nga sa iyang Facebook mga iso. Nagsigis na pumahakat kung katawa ni anak. Karoon mga iso, nasaktan na din ako nagtanaw pa ito. Naglantaw ito. Dili maayon na talanaon. Kaya nga naman, patabot at umulahan man. Ana-ana man. Kapusing-pusing man. Mga bata pa mga iso, yung kamauna. Maunin na ang mga iso nga nung makita nga. Wala, grabe na yun ang atong kalibutan.
Lautan. Ingon ang pulong sa Diyos mga isuno. O tungod kay ang kadautan mudagsan. Mudagsan ang kadautan. Mga ito lima doon. Ikatulo na ikson. Naasa diyan sa mga versikulo. O ang gugma sa daghan mo. Muanam kabugnaw. Kung sa may bukit pasagutan niya mga ikson na muanam kabugnaw. O nang ilahalan mga ikson. Mudaghan ang mga minig na magtutudlo. Ikatulo, mudagsan ang kadautan. Ikatulo mga ikson. Kung sa puno, mabugnaw ang gugma diha sa Ginoo. Mga Kristohano, bantayan nato ni nga musugot kag sa dili moabot ang panahon nga ang imong gugma sa pagsimba sa Ginoo, ang imong gugma sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, ang imong gugma sa pagbasa sa pulong sa Dios, ang imong gugma sa pag-alagad sa Ginoo, musugot kag sa dili moaksyon binagbahar. Moanang kagugnaw. Dili sa kita simba, magsayad sa ta. Bati ko na ito, naganahan kita mo backslide. Gitap na naman yung isyon sa Biblia, oh. O ang gugma mo anam ka bugnaw. Gugma sa pag-anagan sa Ginoo, gugma sa pagsimba, gugma sa pagbasa sa Biblia, gugma. Kanang gugma ang isyon, makabot ang panahon na ang mga Kristohano, mawadaan mo gugma. Ang itong karong isyon, nagano mga Kristohano, mawadaan yung gugma sa pag-anagan sa Ginoo. Nanay, nagang rason, mo backslide na ko, pastor. Di mo na kumusimba. Kaya na nakuan ko, napandol ko. O, nagkakasumangin. Pero ang tinuon, Mingson, libugnaw ang iyong buba, di na siya ang walagan sa Ginoo. Mauna, Mingson, ang ikatulong at iliman mo na si Kristo hapit na mabalik. Ikaw pa, naamagson sa versikulo 14. O, kining maayong balita sa gingharian, igawali sa tibuok kalibutan, alang sa usa ka pagpamatuod ngadto sa tanang mga nasod ug dayog ang katapusan mo abot. Nawa? Ug ang pagpamatuod sa maayong balita ang igsoon magpadayag mo man ato gibuhat karon. Nagwalit ta sa radyo. Magwalit ta man igsoon sa kadalanan, street preaching. Mo ni mga tiliman ko magsoon nga duol ang balik ang Ginoo. Sige, di na to magsoon undanon ang pagwali kay kining pagwali sa maayong balita sa kaluwasan ilhana ni nga duol na si Kristo mo balik. Unsa ikalima magsoon? Nawa o? Malinawon o malipayon ang mga tao diha sa kalibutan, kalibutanong kinabuhi. Oh? Ang ikalimot at kalima may suol na tiliman o noni. Malipayon o malinawon ang mga tao diha sa kalibutanong kinabuhi. Asa na ito mabasa? Tanawang isang mo. Mulukso ka sa versikulo 36. Mateo kapitulo 24:36. Tanawa. Ni okay, so tanawa na to ha. Okay, there 36 tanawa. Apa ni ana nga adlaw ug takna? Kani bang igsuon nga gisulti 36, mao na magsuon ang kaatbang sa versikulo 14. Kaatbang na sila. Tanawa, apa ni ana nga takna ug ni ana nga adlaw ug takna, walay nasayon nga tawo, wala bisan ang mga angel sa langit. Mao ni nga gisulti. Tanawa, apan sama sa mga adlaw ni Nui? Amo ni magsun ang ikalima. Ikalima nga ilhanan. Apan sama sa mga adlaw ni Nui? Mauman usab ang pag-abot sa anak sa tao. Kanang pag-abot sa anak sa tao, muna gisulti sa versikulo 14. No? Ligyo na sa versikulo 14. O kining maayong balita sa gingharian, igawali sa tibuok kalibutan, alang sa usa ka pagpanghimatuod ngadto sa tanang mga nasod. Sunod, o dayon ang katapusan mo abot. Kanang dayon ang katapusan mo abot, may sumo na gisulti sa 36, apa ni ana tak at lamutak na walay nasayon ka tao, wala bisan ang mga anghel sa langit, apan ang akong amahan lamang. Pero kung sa may mga tilimanon, naa sa 37, apan sama sa mga adlaw ni Nui, mauman usab ang pag-abot sa anak sa tao. Tanawa, sa 38, kay sama sa mga adlaw ni Nui, kay sama sa mga adlaw nga wala pa ang lunok, sila nagakaon, tanawa, sila nagainom, sila nagaminyo, o bihatag diya sa kaminyoon, hangtod sa adlaw nga si Nui, misulod nga to sa arka. Karon Mixon, sa may pinakasintro Mixon na makita na ito rin eh. O niya kung kibasa din Mixon, malinawon o malipayon ang mga tao diya sa kalibutan ng kinabuhi. Nga naman, sa panahon ni Nui mga Mixon, unsa ang mga tao, nagkaon.
Karon pa nang igsuon. Tumatapos ang katapusan ng ining karon sa ining pizza hamburger, it's a quattro masiguro. Magsungkod na diri mga igsuon ang pista. Pero di nilang sa tuwa. Pagdulong na na sa Mayo, musumog pa lang igsuon sa bulan sa June. Ang sige kaon ang mga tao kay grabing pista. Habi niyo mag-suon sa bulan dito sa Mayo, kung nagkabantay mo mag-suon, naiusap ka adlaw na taglima, tag-unong kabarangay, nagdungan o pista. Nakaroon mga tanaw ka mag-suon. Si Ginoong Hesus Kristo nagsulti nga sa pagbalik ko niya ang kalibutan linaw kayo, di ba? Karoon mag-suon, naamantay ni karoon yung tangan. Linaw, yata. Ako bito mga isoon nagbibasa mga isoon sa unang Tesalonika, Kapitulo 5:1 at 4. Ito man ang nakita na sa diyan ang tao ingon, kaluwasan, kalinaw o layo sa kadawat, sa kalit mo abot kanila ang kalaglagan. Kaya abin niyo mga isoon, ito na nakita na si Kristo Jesus nagsulti nga sa iyang pagbalik ang kalibutan linaw kayo. Oh, napagin mga isoon ang kinimiang gisulti pag yun dito mga igsuon sa dito to sa Lucas. Parehas yan po aning sa Mateo. Sa Lucas mga igsuon, Kapitulo 17. Lucas Kapitulo 17. Kung sa gisulti nyo rin. Si kwan yan po nyo mga igsuon, sinuwi yan po aning mga igsuon, si Luke nang gisbutan, di kwan yung ginital yung di ba? Lucas Kapitulo 17 by Isais, hangtong taan sa Versikulo 30, matupan niya, matupan niya, uksama kaniya ito sa mga adlaw ni Noe. Maingon mo niya kiniusap niya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila nagkakaon. Sila nangaon. Sila nag-inom. Sila nangasawa. Sila gihatak niya sa kaminyoon hangtod sa adlaw na si Noe. Misulod niya ito sa arka o ang lunot ni abot o milaglag kanilang tanan. So pareha sa mga sa Mateo, Kapitulo 24 versikulo ang kinini ang 38 o 38. Pareha lang ang pagkasulti. So ako kung padayunan na yung soon sa 28. Lucas 17:28. Ingon niya sa samang paaki, ingon usad ni ini kaniadto sa mga adlaw ni Lot. Sila na naon, sila nag-inom, sila na malit, sila na maligya, sila nagtanong, sila nagtukod. Di ba mga igsuon, ingon anak na karon? Nagminyo. Gihatag sa kaminyoon. Paano ka karon? Karon, igsuon, ano mga anak po? Kaya nga no, tanawa pa, sila na naon, sila nag-inom. Di ba basta na ikaw na itong birang na pag-inom? Pero kita mga igsuon na mga Kristuano, nung natin kumbira, wala mo, natin ito tayo inom, pero kukra, ang ilang igsuon, inom man na makapahubog. Nga ang uban ganit ang isoon, magsilkubalintong ang uban ganit, magginugdanay, kay humang ang isoon, amigo rin kayo ito sila ginong, pagkataw-taw nag-away, naginugdanay. Ang uban ganit ang isoon, magunay, nagpinatiyanay. Pero barkada ito sila sa wapan na hukong, pero pagkahukong mo ang isoon, usaman, nagpinatiyanay na niya sila ginuman. Ingon na naman isoon ka, komportable ang kalibutan. Malipayon sila, malinaon, tanawa pag yun. Sila nangaon, sila nag-inom. Tanawa pa, sila na malit. Tanawa rin mo, Mixon, at kitakaroon na, yung man atong simba, suroy rin mo dito sa Iskin, suroy rin mo dito, Mixon, sa Kaisano o dito sa Robinson. Muingon ang mga tao karoon nga lison, pero nga naman, Mixon, na naglit niya pa ng nagsigit pamalit dito sa counter, Mixon, sa Iskin o sa Robinson. Di ba? Di lamig ka na. Sige, mag-exoon. Grabe, yung kaya ganilang niya kung anak si Charity, magpumot ko mag-exoon kay YC Mana Ami o walay mo rin nila yung taga-siapi. Ay, sige na pa, nagkapag ito. Online pa na siya, online. Magpumot yung tayo muna ho ng exoon niya, sige na kagasto-gasto, kwarta. Nagkapamalit. O niya, nagkapamalit niya. Tanawang exoon, di ko pwede naghanang negosyante ka ron, isang si Bangangelo. Di ba, ako po niya, kita pa lang, di ba? Si Sir Bernard, iya ipaklos iyahang tindahan. Mabre, ano po nagbalik ba? Mag-exon din naman kung hindi tagaroon o maglingkot tayo sa mayroong lamyon. Nagko ay tagbayroon nun. So, praktikalan, natunaw na yun mag-exon nga
Ingon ini yun ang kinabuhi ang cycle na to karon na maligya, na malit. Kung sa pisunod mo iksoon, sila nagtanong, tinangkarawang mga iksoon, diba busy kayo, nabagay undang ang mga mag-uuma o sige tanong, nag-uma. Ang mga mag-uma, grabe tanong. O naroon di pa kusga ng mga iksoon ang agriculture ni Presidente Marcos kay matupa ang iyang plano nga kinahanglan. Ang bugas, ang mapot na lang mga iksoon o tagbaitik. Ang puto may tapo pa ng tagbaynte, o nga'y tagbaynte, basit o katupot laging baho na po kayong NFA. No? Muna yung lahat mo, mabarato ang bugas. So muna nakang busy kayo ang mga kuwan sa agriculture. Kay karon mo ikso, na-eliminate na ang mga tao halos. Mag-harvest mo ikso, harvester. No? Di ba? Na-eliminate ng tao, halos ang tao ng pwede nang kuwan na kuwan. So nang mo ikso na, sila nagtanong, unsay sunod, og sila ng tukod. Grabe, may tiyo, tinukura yun. O, at bang okay na human na building, napag-ilay itukod. Di, magkaroon pa na ako na may suso kayo ang halin, ang negosyo karoon ni Lindon, hardware, may sunod na kay kwarta, ikapangunan nga naman. Grabe ang construction ng panahon na. Tanawa nil, payo nagbutuan. O, panulog ka man sa, iksuo dito sa kinimihang Las Nieves, ito nga, mong biyahe ka. Wala ka kakita ang sunog dalan na wala di construct. Grabe kalampag ang dalan. Gahapon may suon, nakakita ko sa video may suon ni Mayor Lagnada, katong iya bitong at pizza sa tong basta pwede simper iyahang state Mayor State of the City kumbutuan iyang State of one di analyst State of the City. Hindi naman state of the nation. Kaya sa presidente naman. Ang yan, isulti, may isulti, isulti, hindi niya, sana, ang ato karong karsada, simentado na tanan. Tinuog na kayo. Wapo na itong dalan. Ah, nag-comment ka nito, kaghapon, kung nagkakita. Ngayon na nanonood sa itong comment ko mayor, ayaw sa akin pag-adagandaga ng congressman. Pag mayor lang sa akin, kaya kinahanglan yung kanamo, dili. Abi ninyo, may isulti, sinuklanan nito yung kayo, komportable ni Mayor Lagnada. Pero nakita na itong may soot, minsan na pa na ganun. Inikapot sa eleksyon, hindi na ato ng inyon, hindi isang ayos sa dagang pagka-congressman, mayong lang sa ka. Papunta na nas punto, kapos ang mga maning kasada din. Kay, huwag siya mayong may soot, huwag pag yung kasada. Kasi yung ilan niya, muabot pag yung limang soot o 8 lanes ang atong kasada. Kay karoon yung soot, isang indot ang kasada, 4 lanes na, 4 lanes na, 6 lanes, pero puno, di hapon mga soot sa sakyanan, maglisot ka. Kung ganyan ako siya matukog siya dyan, mag-motor ang ko. Kay, kapoy ka eh. Maglakaw ko man ka. Asa man yung kuwan, asa man yung i-parking yung mong sakyanan. Limya na diha ka na. Di ako ato maglayo. Ato niyo mong i-parking. Ya, magbaktas. Nasab ka. Kapoy ka i-baktas. So, muna mag-soon na si plano nga eight lanes. Muna nga, kung mag-eight lanes na ganyan mag-soon, ganyan itong si pa, kanang usan niya kahaligi, mag-motor, ginak. Muna nga kung nauna, ang ato nga, ang ato niya may isuon ng utang, ang ato na naibali, hindi na lang ang utang na niya, ari na lang ta sa kilid, kay inatabo mo, butang niya ng isuon ng utang, kay mahimo na ginyan niya nga, diritsyo na ginyan ito ng ngahur pa dulong dito, magbutang lang sa gulutang utang, hindi ito mo daan eh, wad po na ito na siya, wad po na ito na para mahimo na lang po niya siyang parking area ka ni, mahimo siyang parking area, diha ka magbutang ko, kanang dako nga pultahan nga ini sulod sa sakyan ritual sulod sa sakyan dire kay di na ta pwede nga mo stand kay sa gawas kung mag itlins na atong dalan kana man ang suwang pilimad una hapit na mabalik ang Ginoo grabe ang construction kami gani pud magsuon na ana pud sa mo plano karon maisuon na mo panakod mo build na pud o building ipahapon mo igsuon amo plano ana ipa three-story na lang siguro para makaakubo nita. Kaya mo okay na request mo iso sa mga ginikanin. Isa na rin muna nakakaroon mo iso na na mga magpa-enroll na. O niya, among estudyante ka lang mo iso, hapit mag-dusintos. O? Bayinti na lang ka po, mag-dusintos. O niya, sa sunod mo iso, pwede maghanap lang yun. Kaya among mga iso nga mga kindergarten, 40 ko na mo po kindergarten, grade 1 na. Aha man ang mga pamutang. Kung yan, anak pag-iilahin ka mo sunod na grade 1, higat sa upan, magpa-enroll na gani. Muna nga mag-focus kita o ka nang mutukot ang building. Pero ka naman so, nag-ampo ko, nga unta, kung mahimong, mabalik lang Ginoo, parang hindi na ko mag-tukot ang building, kaya hindi pa sa'yo mong gasto eh.
No? Tiniman ko una ko nang maisuon na hapit na si Kristo mo palit. Grabe yung mga tao, sige lang ditukod o building, sige lang tukod mga isuon o mga balay. Karon, mauna ang mga tiniman ko na si Kristo hapit na mo balit. Dirita may isuon, dirita may isuon sa kinini Mateo Kapitulo. Sa Mateo, wala tayong oras na. Wala tayong oras, mission. At ito tayong mission sa Mateo, Kapitulo 24. Balik ka sa Mateo, Kapitulo 24. Versikulo 14. Kung ano na ito, mission, nagsaysay ang mga tiliman kung sa pagbalik sa Ginoo. Walay insaktong tuig, pizza, o bulan. Pero naay gihatag ang Ginoo o mga ilhanan na siya hapit na mabalik. Karong mission, at ang mga gate ko na nangunod, iablihan, naablihan ako si Juan, nakagawas ko ba ito, nakagawas? Pwede ko no, kalaki na. Now, sa versikulo 14, mga igsoon, nag-ingon ang versikulo 14. Mateo, Kapitulo 24, versikulo 14. O gineng maayong balita sa ningharian, igawali sa tibuong kalibutan, alang sa usa ka pagpanghimatuod, ngadto sa tanang mga nasod. Sunod, o dayon ang katapusan mo abot. Dili ko ani na alarma, mga igsoon. Dili ko ani na alarma. Kay ninyo siya dili og ang katapusan mo abot. Unsa man ang katapusan nga mo abot? Ug ako nakita may suna abi ata ani karon. Na ata karon may suna na mo manta. Kay ngano man? Bekonomi, kinsa may tao kuno magtukod og balay na panahon nga gubot. E ikaw kuno sister Lining, nagpanahon kuno panahon kuno karon sister nga kinini ang naigubat, magubat na ang Amerika o ang China, makauna-una kapag tukod ng building? Kung magtukod naman ng building, gagubat na. Ang atong buhato ng isoon, una tayong kwarta, isipin na natong kwarta. Kay, sigurado magtako-tako na lang tayo, o pwede pang makatako. Di ba? Kaya mga isoon, kanyang katapusan ng ipasabot kayo sa versikulo 14, dili na katapusan ng isoon sa kalibutan. Kundi katapusan na sa atong mulungatong iling kalibutan na. Katapusan na sa ato ang mga isong na pagwali sa may balita. Katapusan na sa atong mga mulungatong iling kalibutan na. Kay human man isong na mawali niya ang may balita sa pagpamatuhod sa tibuong kanasulan, ingon ang balaang kasulatan, maabot na ang katapusan. Kana katapusan na, mauna mga isong ang atong pagsaka sa langit. Tapos na akong trabaho sa kalibutan. Tapos na akong problema sa kalibutan. Kaya nga naman, usaka na ta sa balay, sa kulayanan sa Diyos, ito sa langit. Nga naman, tanawa rin ito. Kanako sa versikulo 15. Mateo, Kapitulo 24, versikulo 15. Busa sa dihan na kamo makakita sa dulutanan sa pagkagunog, nagisulti, pinaagi ni propeta Daniel, pinaagi ni Daniel na propeta nga nagatindog sa balaang dapit, na ay plus parenthesis diya magsuon ang statement niya. Si bisan kinsa na nagabasa, tubuti siya sa pagsabot. Naanala yun dito? Si bisan kinsa na nagabasa, tubuti siya sa pagsabot. Pagkutana, unsa on man ato ang pagsabot? Unsa may buot ipasabot ining versikulo 15 para masabta na ito na dito takang Daniel. Oh, ato ta sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 1, hangtod ta sa versikulo 3. Oh. Unsa ang isulti dili mga isuon? Kay ingon man si Ginoo Hesus Kristo dito nga mabot ko nang gitawag ko busa sa diha nga kamo makakita sa dulungtanan kana kita og dulungtanan sa pagkagunog nga gisulti pinaagi ni Daniel ang propeta nga mutindog sa balaang dapit. No, ito ta mga isuon sa Daniel Kapitulo 12 versikulo 1 hangtod sa 3. Nagayon diri ko. O niana ang panahon si Miguel Butindo ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. O adunay panahon sa kasamot ang ingon wala pasukan nga dihay nasod bisan ngadto ni anak nga maong panahon. O niana nga panahon ang imong katawhan ipalingkawas ang matag usa nga nakaplagan nga nahisulat diha sa basahon. Buti pa sa buong inig panahon na ang sundo na kung nagkasamok na mahitabo. Pero kinig kasamok ka mo iso, ikaw o ako kuno, na ang ato nga na sulat sa basahon, ipalingkawas. Buti pa sa buong iso, ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 15, na gisulti po
sa versikulo 14, before ang 15, nagpasabuti ilang langsun sa gitang o rapture. So, karunin sa unang adik, takanunuhon na ikinig rapture sa itong panahon kung atong ibasi ang pag-analisa sa mga pulong ng disulti ni Kristo. Ang rapture, doon na tayo. Iingon man siya, Dermison, nga ang magabasa ni inikinahanglan nga iyang pag-asabton, unsa ang disulti ni Propita Daniel. Sa panahon mga eksyon, sa pagsulti ni Propita Daniel, wala pa ba si Kristo na tao, ani? Nagsulti siya din ni Isoon ang anak sa imong katawhan kansa ngala na sulat sa libro unsa kuno ipalingkawas kana pulong ipalingkawas rapture ang ipasabot ana para masabtan nato pagayo nga kana rapture pag ina naa sa bersikulo 2 daw sa bersikulo 3 unsa giingon og sa diha nga kani og sa og daghan kanila nga nangatulog diha sa abog sa yuta maghigmata ang pipila ngadto sa kinabuhi walay katapusan o ang pipila ngadto sa kaulawan o walay katapusan ng pagtamay. Kanina pagkasulti mga Iksuon, layong ang distansya ni. Sa mga versikulo, nagsulti ni mga Iksuon na mabanhaw. Mabanhaw mga Iksuon katong nangamatay diya ng Kristo. Bisulti na sa unang Tesalonika, Kapitulo 4, Versikulo 15, ato sa 18. Nga ang mga nangamatay diya ng Kristo, kita kuno nga mga buhi pa din maguna kanilang nangamatay na. Apan pinagi sa sa kapingong sa trumpita maiksun ang mga patay magabanhaw o kita ng mga buhi, mga usap o kita pagabayawan nito sa puloy-anan sa Ginoo uban kanilang nangamatay nga nakadawat po ng Kristo ngayang Ginoo manunuwas. Mauni maiksun sa Daniel, Kapitulo 12, Versikulo 2, rapture ni maiksun. Ang kining mga tao ngayon din o sila hindi naman isuon, ugdaghan kanila nga nangatulog di asabog sa yuta ang hikmata. Ang pipila nga to sa kinabuhi walay katapusan. O ang pipila nga to sa kaulawan nga walay katapusan ng pagtamay. So, kini mga isuon na pagkabanaw sa mga muato sa kinabuhi walay katapusan o kini pagkabanaw nga to sa mga nga to sa kaulawan o walay katapusan pagtamay, wala kasi sila naglungan. Wala, din hindi maglungan ng Iksuon. Kaya din mga Iksuon nga ang mga pangalan na sulat sa libro sa basahon, mauni ang mga tao na kaangkong kaluwasan. Pero kining mga tao sa kamabanhaw nga tinigitawag o mupadulong ato sa kaulawan o walang katapusan ng pagtamay, mauni mga Iksuon ang katong mga tao nga wala manluwas, na banhaw ni sila dito pa mga Iksuon sa White Throne Judgment sa Revelation chapter 20, mga Iksuon, Revelation chapter 20, nga human sa 100 years, 1,000 years tribulation, banhawon sa Ginoo ang tanan ng mga daotan nga nangamatay. Unya, sila mga Iksuon, matubang sa gitaw ko, dako hukmanan, dako o puti ng hukmanan sa Diyos. Unya, pagkatapos, painuhon sila sa ilang mga kasaypanan. Unya, hatagan sila lawas ng dili manunutong muna nga mabanhaw sila. Hatagan sila lawas ng dili manunutong. Dahil hukman sila upang sa hukmanan, paghuman itangpong lagbalik sa impyerno. Muna mga isun. So, kinigisunting din yung isun sa Daniel Kapitulo 12, Versikulo 2. Ang pagkabanhaw ng ito sa kinabuhi walay katapusan o ang pagkabanhaw panulong sa kaulawan o walay katapusan kung tama ay dili ni maglungan. Ang unang ang pagkabanhaw ng isun o muning sa rapture ni. Tanawa ko sa episode sa versikulo 3. Og sila nga maalamon, muda na ang ingon sa kasanag sa kawanangan. Kinsa man yung mga maalamon? Ikaw na og ako nga nakadawat kang Kristo, gitawag tag maalamon. Ingon pa niya rin, og sila nga nakakapit sa daghan, ngadto sa pagkamatarong, ingon sa mga bituon, hantod sa kahanturan. Sumuon niya mga Iksuon nga kinsa kuno ni sila, mga Kristohano ni, nga dunay mga nakabay kung dunay na himo ng mga mayong binuhatan nga nakapahimo nilang kahayag sa walay katapusan dito sa puloy-anan sa Diyos. Karon hindi tabo kay Isoon, ini mo pananaon, si Daniel nagkuti-kuti sa Ginoo. Nagkuti-kuti, ipamutanan niya yun ang Ginoo, yun sa versikulo 4. O, ingon din, apan ikaw o Daniel, iinan sa Ginoo si Daniel, apan ikaw o Daniel, isira ang pulong, uksilyuhi ang basahon, bisan hantod sa panahon sa katapusan. Sa ato pa mismo, kinigisgutan din ang isuon ng pag-ikyas sa mga katawahan sa Diyos na ang nga lang nasulat sa libro sa sa kinabuhi, nagtunbog ni sa ato panahon karon, dili kas panahon ni Daniel.
kita kan karong mengsuon ang anak-anak sa gitaw adlaw sa katapusan. Karong dirita, balik ta mengsuon. Kining gisulti mengsuon sa versikulo 15, o padulong sa versikulo 22, aning Mateo, kapitulo 24, ang ipasabot anak mengsuon rapture na. Rapture. Karon sa panahon sa rapture mengsuon, sa versikulo 16, tanawa kung sa gisulti, unya, tuguti sila nga anaa sa Hudiya sa pag-ikyas nga to sa kabukiran. Tuguti sila nga anaa sa atop sa balay nga dili na mukana o kaanong sa pagkuha o bisan unsang butang gikan sa iyang balay. Ni tuguti siya nga atua sa umahan sa pagbalik aron sa pagkuha sa iyang mga sapot o kaalabutan ng kanila nga mga mabdos o mga ngadto kanila nga mga masusuni atong mga adlaw. Apan pag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagin dili may sa tingtugnaw ni sa adlaw nga ipapahulay. So giina na ni kisa may giadresan ani nga igsuon. Ang giadresan ani mao ang katawhan ng Israel. Kay sa panahon sa rapture, sa panahon sa pagsakdaw nga igsuon ang mga katawhan ng Israel nga wala totoo kang Kristo di kina madala sa rapture. Ang mga Hudiyo nga gituo kang Kristo, mga Kristohanon nga Hudiyo, mao ra toy maapil sa pagsakdaw sa rapture. O ang mga himpil na midawat sa kaluwasan kita, na nakasabot sa kaluwasan. Pero majority mga iksoon sa mga Hudiyo, sa Israel mga iksoon, ang 12 tribes sa Israel mga iksoon, wala sila totoo ni Kristo na mao ang Mesiyas. At ilang pagtoo ni Kristo? Impostol. Si Kristo ang siya, kulto. Mauna ilang pagtoo, bantong karon. Mauna nga sa panahon sa rapture mga iksoon, kaya ang Israel, pinili mang inipot ng katawan sa Diyos, dili sila madala sa rapture, pero maglaya sila katos kabukiran. So, ang idrisan na niya mainsuon, tanawa na ko. No, hindi ino niya mainsuon mo. Ino niya mainsuon, o kunya, tukuti sila na anaa sa Hudiya, adili sa Pilipinas, sa Hudiya, taga-Huda, manglayas paglong sa kabukiran. So, kini di-adrisan mainsuon sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, na mulayas katos kabukiran, dili na mga hintil, mga Hudiyo na. Karon, pag-ari na nato may iksoon sa versikulo 21-22. Sa pagsigurado ng mga iksoon na kini, rapture yun eh, na ang isuki sa versikulo 21-22. Paliw ko, no, kamo kayo, yung ikaw ati mila, kay kanay mo ha, nindot ng imo ha, binisaya ati. Mateo kapitulo 24. Atong wali, ato rin mabuon ron, kitaas-taas na atong sa diskon. 24, Mateo kapitulo 24, 21 o 22, ito ang versikulo. Palihok ko atin. Salamat kayo din sa iyo pagbasa. Doon ay umaabot na kasabo nga muabot sa kalibutan nga kanang kalibut, nga kanang kuno kasabo ka, sukat mo sukat, wak pa maitabo. Sukat nga doon ay nasunog, bisan pa sumaabot. Grabe, hindi mga iso na kasabo ka. Kanang nga kasabo, mga iso, related na sa diya na kuhaon ang katawan sa Ginoo. Karon kanang isuti, katong ibasa ni Moke, unsa may, unsa man punto asya, katong mong ibasa, isuti ni Kristo Jesus, kinsa may nagsulti ato before si Kristo na tao, mauling gisulti si Daniel Kapitulo 1. Di ba pariha kayo te? Ayaw to bulan ite, ayaw to bulan ito versikulo ha. Ang gisulti sa Daniel Kapitulo 12 versikulo 1 naging gri. O ni anak ng panahon, si Miguel mutindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. O adunay panahon sa kasamo nga ang ingon wala pasukan nga dihay nasod. Bisan ngadto ni ana nga maong panahon o ni ana nga panahon ang imong katawan ipalingkawas ang matag usa nga nakaplagan nga nahisulat diha sa basahon. Buti pa sa buti ay sa gisulti ni Kristo Jesus nagkakapariha ang ilang gisulti ni Daniel nga gisulat ni Daniel gisulti sa Dios ang Dios ang gisulti ani ang amahan o gisulti po ni Kristo
Kristo Jesus dia sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21-22 di ba pariha ang tinong dunay usab ka kasalo nga mahitabo nga sukad masukad wala pa nahitabo sa kalibutan ni bisan pa sa malapot wala na ingon ani mga isog kang ngilngig nga mahitabo sa kalibutan pero gisulti sa Daniel nga ni anak mo upang hitabo duman diha ni ana ang pag-ikyas ipalingkawas buhat pasabot nga kanang isulti ni Kristo sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 16 hangtod sa 22 mingsun rapture na ang mga Israelin yung managal na ito sa kabukiran, pero ang naluwas krasya sa gawang panulong sa langit, pagunta na may isang kung saan nang kasamong kami. Kung saan nang kasamong ka? Mahigsoon. Mauna na, mahigsoon ang gitawag o kasamok nga maoy muwil kami sa pagtungha sa Antichrist. Karong si Manahona, mahigsoon, no? Karong si Manahona. Si Sir Bernard at David Manana, kayo mo man ang trabaho ng balita. Si Xi Jinping, mga igsoon, may ato sa Rusya. May ato siya sa Rusya kay nakig naa sila yung sabot mga igsoon ni Vladimir Putin, sa presidente sa Rusya, nga karon ang iyang atake nagpadayon pa sa Ukraine. Karon nga igsoon, ang iyang mga igsoon karon nga nagpinirmahin po sila dito another na treaty o sa ako ang isang pinakasintro ng pagsabot na amor ang kining ang kuan mga igsoon ang China maoy mudawat maoy mupalit sa tanan mga igsoon nga lana kanibang mga petroleum product mga igsoon ba sa Russia kay ang kuan mga igsoon ang Russia mangkorma siyang pinakadako nga nag-produce mga igsoon o gasolina, krudo, tanan ng mga sublod sa sakyanan na, sa mga sakyanan, katunga mga igsoon niya na iya sa Rusya na nag-gihatag mga igsoon sa dibo o kalibutan. Siya mo'y nag-produce karoon mga igsoon tungod sa sanksyon, tungod sa gubat sa Ukraine, mga igsoon, nag-isulpid sila o kwarta. Pero sa gibuhat ngayon sa China, siya'y nagpasalig na siya'y mupalitanan. Nga naman, nag-ingon mga igsoon. Naigisulti mga igsoon si Xi Jinping mga igsoon, iina niya ang kanyang iyang mga sundaluan kaya gitawag mga igsoon o Chinese, gitawag Chinese People Liberation Army na prepare for the year 2027 para sa gubat. Makigubat mga igsoon ang China, nga naman iyang ilungkol mga igsoon ang Hong Kong, Taiwan. Karoon ang kinik ko ilang kanon mga igsoon nga ilang tama na gipon mo yung suunin niya yung Amerika. Dito tayo ngayon si mga labot-labot anak kay iya mo po nakit sa China man ang dapit. Kung sa'y gisulti mo yung suun sa luha ka mga kongresman? O mismo mo yung suun po si Biden? Kung kuhaon mo nga, kung ilukot sa China, mulaban ang Amerika. Tanaw ka rin sa, di ba, ang base militar mo yung suun, balik na rin sa Pilipinas. Di ba, sir, no? Unya, interesado po mga igsoon na mupustin po sa Pilipinas ang Australia, unya mga igsoon ang Japan. Unya, kuapil po mga igsoon ang imatod pa nila, sa iyang kwan niya itong naminaw, mga isang gabi, mga igsoon ka na bang mga balita, bang ka mga porin, di ba ko, dilipta, ayaw mo paminaw ka ng mga, ka ng mga vlogger-vlogger, kaya nili na legit, kaya itong mga nasa media, ka na sa CBN, kay Australia ka na, abinin mo mga igsoon, ang Pilipinas, apil yun. Muna nga sa ilang-ilang to ang isuon nga ka ng study about sa war game ang isuon. Ang Pilipinas may isuon, usag yun nga mukuan. Kung sulungon ko nung may isuon ang Taiwan, ang kanang itawag nila may isuon o United States Indo-Pacific Fleet kuman, na anak nung magsuon isa sa Guam. Unya, nag-iun rin ang ilang katulog. Kumanding general mga igsoon na mawigang ko anak-anak mga igsoon, mawigang ipialan anak karon nga nagmonitor ka nun ay unsay aksyon mga igsoon sa China, batok mga igsoon sa Taiwan, take over dito, automatic sila, kaya naan na sila pinirmahan sa Congress o sa Senate mga igsoon, nga pag may tabo na, naan, preparado na, automatic respond nila yun sila. So sa ato pa mga igsoon, ang gubat nuclear, di nag-imitabo, di nag-imadugay mahitabo. Unya, ka na mga igsoon, mahitabo na, diha, di po lagi kayo ang dagat, anak. Kaya dito ginamagubat. Pero ang number one mga igsoon na target, Pilipinas,
maigo gipon kay naa man tirang base. China ni muna unsa bitaw ko mag-isod pag gibuta ba tong diagram pag atake sa China mag-isod dito kini ni Taiwan. Kini ni ang Taiwan gikan sa Pilipinas nurupad kuno dayon mag-isod ang kani mga missile sa Amerika padulon sa China. Nya ang China pud bubalos. Ya na ila nakita na diagram ako ra na gibut kuan mag-isod mo ila study. So mo na nga kini problema mag-isod sa Ukraine. Muna isuruti nila mag-isuron sa mga media, sa ilang mga kita kong pag-analasar nila nga maupuno ni mag-isuron, magkatay-katay na ni o mahitabo na ang gitang World War III, nuclear war. O ako nagtuog ba mag-isuron, sabas kong pagbasa sa Bible, maupunag yun siguro ni kayo, yun ba mag-isuron ang bala, ang kasulatan ka na, ay kasamok. Kaya sila mismo nagsuruti mag-isuron kung pabuto ng ilang mga nuclear weapon mag-isuron, kini kalibutan bungkak niya kung mahibiling buhi. Brandara ang mag-isulti sa gisulti sa Bible. Din ito punta sa Bible. Kay unya mahitabo ang dako na kasamok. Katong isulti mag-isulti sa kwa. Din ito mag-isulti kasakitan at isulti sa kwa no. Kininihan kwa niya tinong ito yung mungibasa. Kay unya mahitabo ang dakong kasakitan na ang ingon walang pasukan na sa sinugdan sa kalibutan hangtod diini panahuna wala bisa umaabot mahitabo o gawas kon kato mga adlaw pagapamuhan gayon walay ulod gayon nga maluwas walay ulod nga maluwas pero gikontrolar kay sa Ginoo gipamubo gipamubo sa Ginoo ang mao mga igsuon nga mga adlaw kay kung dili kon pamuhan walay ulod nga mabuhi apan tumon og alang sa iyang mga pinili katong mga adlaw gipamuhan. Mga isaw ng pautanan, di unsa man ni sa Diyos pagpamubo. Tungod sa iyong piniling katawahan ng mong nasod sa Israel na nanagal na tos kabukiran, na ay intervensyon ni sa Ginoo mga isaw, mo na dayang piling isulti sa versikulo 29. Nawa sa versikulo 29, diha-diha human sa kasakitan ni atong mga adlaw. Kasakitan mo ninyo isulti sa 21 o 22. No? Diha-diha human sa kasakitan ni atong mga adlaw. Ang mga adlaw pagapangito ng mga bulan dili na muhatag sa ilang kahayag o ang mga bituon mga hulog ikan sa langit o ang mga gahon sa kalangitan pagauyugon o unya magapakita ang ilhanan sa anak sa tao diya sa langit o unya ang tanan ng mga tribo sa yuta magasubo o sila makakita sa anak sa tao nga nag-abot diya sa kapanganuran sa langit uban sa gahon sa ugdako ng himaya. Versikulo 31, o siya magpadala sa iyang mga anghel uban sa usa ka makusog nga tingog sa trumpeta o sila mutigong pagtingog sa iyang mga pinili gikan sa upat ka gigikanan sa mga hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa lain. Aw tan-aw mga igsoon mo dili eh gubat na mga igsoon pero mo interact mga igsoon pagitmiton sa Ginoo ang adlaw pagitmiton sa Dios ang bulan ihulog niya mga bituon di ka sila hulog. Oh. Pero kita ani mga igsoon dili pa mahitabo nang kanang gitawag og gubat nuclear. Kanang gitawag og dako nga kasamok nga wa pa sugat mahitabo pero gipamubo lang sa Dios tungod og lang sa mga pinili. Unsa kuno gipaikyas na ta? Mo na mo yung mga igsoon hapit na gitang rapture. Hapit na gitang rapture. So dili lang ta nindot mo pud Sir Bernard Dog dili ta makaagi kamatayan no adto taglangit. Pero mo na mga igsoon, ingon si Xi Jinping, prepare the soldier of Liberation Army, the Chinese Liberation Army for the year 2027. Pero may sumilita mo yun ang mapuwi na 27 na hitabo ni. Kaya huwag ko na yung Ginoo nga walay nasayon, wala isa ng mga tao. Pero nahi tilima doon na matulto na ito na hitabo ni. Pero mo na may sumilita, tugutan ta na 27, ukunahan pa sa 27, pero dili layo, gabasi, mapasayo pa, basi dili lugay karon, mahitabo ang pagsakgaw, muna nga ninyo ng Diyos, pagbantay o pagtugaw ka mo, kaya pagbalik sa Ginoo doon na. So, mo ni mga kaskuhan ang mga ito nakita din na, karon, tulog ka putang iso na ito ng kapuson. Tulog ka putang mga iso na ito bantayan, karon. Actually, doon naman yung mga butang na wala na po nasulti, pero taas ang mag-itimig so ng panahon na itong nagugol niya. Diretso na lang tama sa mga butang na itong nakita din na angay na itong himuon. Una, di kinahanglan na itong dasigo ng itong kinabuhi. Be encouraged yourself in the Word of God.
gamito na to maigsuon nga encouragement ang pulong sa Diyos. Ngano man, ingon na Bible maigsuon nga, muanang kabugnaw. Mangutana ko ninyo, nabugnaw na ba mo sa pagpangalagad sa Ginoo karon? Nabugnaw na mo? Ako magsuon, nabugnaw na ba ako? Kung nabugnaw ko sa pagpangalagad sa Ginoo, mangutana ko ninyo, kamo, huwag mo mabugnaw. Bugnaw tantanan, bugnaw simul sa iring. Pero maigsuon, dilita magmupanayang dita. Ngano man, huwas man ta. Kadawat mo ka sa kaluwasan. So, karoon sa sitwasyon, nabugnaw kay ka, lami nang iundang, lami nang diliising pa, lami nang dili ibasa ang Biblia, lami nang ibaksay. Ikaw, Ted, nabaksay ron ka, Ted? Ako ganito, nabaksay ron ka ko. Di ba, nagsulti ka ng tubas ng bukit, kay mananong ka nito sa akin kung kamuti, asa po ko? Kamuna-muna, kay kumukuyo ko niyo, ninyo. Pero mga isang diling na to na mga to, nga naman, ingon na Bible, ingon na balang kasulatan, ang pagbalik sa Ginoo buo, naging kayong sumala sa mga tinibanon. Kung sa itong buhaton, i-encourage na ito ko na itong kaugalingon, is pag-alakan sa Ginoo, gamiton ko na ito ang niyang pulong. Ikadua, oh? Ingon ni Mason, i-strengthen ko na ito atong likunon ang atong pagtuo. Likunon, kisa kayo mulikunin mo sa iyong pagtuo. Ang muli ko, ginoon na ikaw, muyon ka na, Lord. Likunan ko, muna prayer, mag-ampo tas ginoon, nga likunan atong pagtuo kayo. Mga kuyang, nakita ka rin. Amat kas mga minjel, ikaw ang minjel, bugnaw na yung bugmas ginoon. Ma'am? Amat kas mga minjel. Kaya, di rin matamatingan na, kaya nga naman, ikaw na naman ang mag-upa, pero madugay na ka, pulaan ba ka? Ikaw, Teacher Sunday, o sa mga, yung bakit nagkakaloya, o loya na di kandaan. Di ba? Doon na may mga mga tao may iso na, ah, pastor, yung ka nga, na loya, loya. O pagkani ko, magkasukod ganin, pangalagad si Ginoon, loya na ganin ko. Pero ito lang pulong sa Diyos may iso on maon eh. Kita dahil nga, nakadawat sa kaluwasan, ibawa na ito, kapit ang balik ino. Una, ato nasigun atong kaugalingon. Ikadwa, mingsun, ikuno na ito itong pagtuo, pinagi sa pagpagisulti sa Ginoo. Nga ikatulong maigsun, pabilin nga pagtindog sa kamaturan, sumala sa gisulti's Biblia. Pabilin nga tindog. Pagtindog nga mapinadayon sa kamaturan, diha sa pagtuo, maghatag sa Ginoo na ito. Magambuta. Amahanan mo nga langit nun, salamat sa iyong pulong. Unta, Ginoo, mahitabo na nga mubalik ka. Salamat Lugat, ngayon mo kaming kuhaon, di ka nining dilihingpit ng kalibutan. Makapalipay man tinuod, pero Ginoo dilihingpit ng kalipay. Puno Ginoo sa kahadlok, puno sa kalisod, puno Ginoo Diyos sa panginahanglan, puno Ginoo sa kahigwaos, kalibutan o Diyos na laglagunon, sumala sa imong giingon. At salamat, ngayon mo kaming ibansay o gipraktis sa pagkinabuhi Ginoo, uyon sa imong kabutuan. Sa ngala ni Kristo Jesus. Amen. Okay, dito mo lamang yata na itong panahon sa tungsong leader sa pag-late sa mga alamito sa ikadong angan sa posibat. Okay, men, salamat sa mga planong ulong atong napag-